pirmitang mag-ingon nga. No? Pirmitang mag-ingon nga bulahan niya siya kay dagan to yung kwarta. Hi te. Bulahan na siya kay kanang wala na siya ilaing pangitaon pa kay she has everything, she can buy everything. No? Gusto siya ini mukaon, makakaon siya, makapalit siya. Gusto siya inganig balay, makapalit siya. Gusto siya magsuroy-suroy, makapalit. You know, para nako it doesn't make sense. Kay ang bahandi, ang kaabunda sa material, dili na sukaran nga magmalipayon ka. But I'm not saying pod nga di ta magmalipayon kung naatay kwarta. So malipayon lagi hapon ta kay lagi makapalit ta kung sa atong gusto. But kung naa na gyud siguro ka sa peak sa imuhang kinabuhi nga naa na tanan sa imuha, dili jud na sukaran nga malipayon ka. Kay dili tanang butang mapalit sa kalibutan. Usa niini ang kani siya nga video ni ang kani siya nga ako nakitaan ang post ni Heart Evangelista o ang kinabuhi niya Heart Evangelista. I don't know if tinuod ba ni siya no nga she want really a baby, she want really a baby no sa kadato sa kagwapa no na imagine to yung bouquet puro ba to diamond salan to puro perlas ba to siya na ba pero wala siya tagai og anak so bisag unsaon pa siguro niya kung di gud ihatag sa Ginoo. So dili gid nato maangkon ang tanan diri sa kalibutan. So ang meaning ana nga ang tanan nimong gusto mga igsuon, ang naay gusto nimo nga dili gyud maimo. So atong dawaton nga naatay gusto unta nga mahitabo sa atong kinabuhi pero dili jud na mahitabo sa atong kinabuhi. Dili tanang gusto nimo maimuha. Dili tanan nga imong gipili mahimuha, no? Dili tanang butang maangkon nimo. So bisan og unsa ka kagwapa, bitaw uban mga gwapa na kayo, dato na kayo pero gipahilak ra sila sa ultimo ra kay nga lalaki, no? Nay uban maot kayo dagway, no? Di mo siguro maot no, bati mo lang maot eh. Kanang apiki gid sa dagway pero kanang higugma siya makaingon ta nga kabulahan naman lang gyud. Naapoy tao nga naanan niya tanan pero makaingon ka kung sa pamangyoy kulang, no? It's because nga ang kinabuhi mga igsuon dili gyud perpekto. Mao na nga kita mangandoy gyud tag langit, mangad gyud tag langit kay naa man dito ang perfection. Kung naa na tanan diri sa kalibutan, unsaon pa man nato paglong, unsaon pa man nato pagkaila sa Ginoo kung ihatag na tanan. So nga na gid ang kinabuhi mga igsuon mo nang ikaw di man perpekto imong kinabuhi karon. Ayun na lang pag-wish na ma-perfect. Pag-ampo lang per me. Ang inyong pangayoon is kusog na makapadayon ka inyong kinabuhi. O ayaw kasina o kaibog sa uban.